Ang atong unang pagbasa naghisgot og duha ka espiritu. Ang espiritu sa Dios ug ang ato mismong espiritu. Lingiyay mong tapad ing naapa kay espiritu. Pangutan na ba? Anong man mo manglingi uban? Kanang wa mo lingi, wa na nay espiritu. Naamang gini natong espiritu, pero kasagaran nato concern kay sa atong lawas. Ang ato ra yung lawas kay mao may immediate dayon nga makita, immediate nga mobati, immediate nga mo hatag og signal sa atong mga panginahanglan. Ang kasagaran nato malimot nga naa di ay tay espiritu nga nanginahanglan sad. Nya kining maong espiritu mao kuno ni ang nasayod sa atong pagkatao. Sama sad nga ang espiritu sa Ginoo maora say nasayod unsay hunahuna sa Ginoo. Nya kung kita ang atong espiritu, ang panginahanglan sa atong espiritu, atong mabati kanunay, pasabot maminaw tas atong espiritu, ang espiritu sa Ginoo mosulti ngan hinato pinaagi nining maong espiritu nga niya kanato nya masabtan dayon nato ang gitawag og mga espirituhanong kamatuoran, spiritual truth. Kita karon kasagaran natong nahibaw-an og interested ra sad ta kana mga scientific truths. Mao bitaw ron nga naghimo na tag mga device nga bisag di makita makadetect og heartbeat ang atong mga device. Pareha na rong gigamit diha sa search sa mga pulis diha sa sana KOGC. Ang katapusan gid nilang claim nganong di sila mobiya tungod anang heartbeat nga ila pang ipangita nga identified na nila nga heartbeat kuno na sa ilang gipangita nga pastor tungod na sa atong device. Pero scientific na mao na usahay dili ta ka detect sa spiritual needs sa tao nga ang mga nag-worship sa Ginoo anang dapita sa ilang pag-ampos Ginoo dili na sila kaampo og tarong kay nadisturbo na, di na sila ka pamalandong sa ilang mga usual nga prayer time kay nadisturbo na, dili na ta ka-feel kay di naman na scientific. Para nato murag dili man na need kanang pag-ampo. Kita mga Katoliko mura magalig dili nato need ang pagrosaryo. Muna daghan sa mga Katoliko di na karosaryo kay busy sa pagtrabaho, busy sa mga butang nga lawas nun. Computer, cellphone, pangwarta, work from home, hangtod kaadlawon, work from home, TikTok, reel, siging pang-upload anang mga anha sa TikTok, anha sa YouTube, anha sa Facebook, kay mangwarta gyud bisag unsa nalay ipangsulti kay mangwarta gyud. Hangtod na lang noon nga hastang atong isulti putlo na lang dili na klarohon og tiwas kay taas ra man sad kaayo nya din hinoon masabtan maakyos na noon tag dili mao mag-away na sad kay lawas nun scientific. Lingiyay mong tupad ing na kumusta man imong gitun-an ron, espirituhanon o lawas nun. Pangutan na ba? Unsa may imo rong gikabisihan kanang espirituhanon o lawas nun? Kinsa ninyo dinhi isip pamilya magrosaryo gyud kada adlaw ta sa kamot? Isip pamilya ha, dili individual. Mayo kay ubay-ubay pa. Kinsa ninyo dinhi isip pamilya magbasa gyud Bible unya mag-Bible sharing ta sa kamot? Paong na. Nya kanang naas Bible, mao man na siya ang mga espirituhanong kamatuoran. Nya di ta mo basa
Nya magrosaryo tuod, kilaw-kilaw sa Santa Maria na ka sa Dios, ang makapangisala karosaryo sa mga kamantayan namin. Ano? Wa natay masabtan kay wa ta maning kamot pagtugkad sa mga espirituhanong kamatuoran nga naas Bible, naas atong doktrina sa simbahan. Kay kani mangong atong doktrina sa simbahan gibase gyapon ni sa Bible ug sa enlightenment sa Holy Spirit. Mao nay gipanghingusgan sa atong mga great theologians and great saints, sama ni Saint Gregory the Great, kanirong atong gisaulog karon, nila ni San Agustin, Saint Thomas Aquinas, nilang Saint Francis, ilang gipuy-an o giistudyuhan ang huna-huna sa Dios. Nya mao na nay mo guide nila sa ilang inadlaw-adlaw mga buhat. Kana bitang makasabota nga kana ding paghigugmas kaaway importante day na. Mao din ay gustos Ginoo nga love your enemies. Di pila man kabok ninyo ana nga ganahan jud kay mahigugmag enemy ta sa kamot. Oh, tanawa. Ato ay usang isa. Tinuod basad ka. Kana bang wa ta kasabot nganong niingon man mao na niingon diri si San Pablo nga ang siya sa tingin apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios, siya dili gayud makasabot diini og binuang kini alang kaniya. Daghan kay moingon nato tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, magpakulata lang ka, binuang man na. Pero mo na gisulti ni Kristo. Di kita kasabot kay ngano man wa lagi maintat sa espiritu na aragyos lawas. Motuo ba mo na pwede ra gitag dili mukaon 40 ka adlaw o 40 ka gabi kay matud pa ni Hesus ang tao dili mabuhi sa paan lamang kung dili sa mga pulong nga gikan sa baba sa Dios. Motuo mo ana dili. Kusga. Nasuwayan na ninyo. Ako wasan ako masuway. Hadlok ta oy, moingon ta, patay ta na oy. Pero daghang mga monghe, daghang mga santos nga nagbuhat ana hangtod karon. Di ra gid sila mamatay. Nawa pang ilang sakit. Nawa ang sakit sa tuhod, nawa ang kolesterol nga taas kaayo, nawa ang sugar nga taas kaayo, nawa ang panakit kuno sa ilang lawas. Diha gani ko na istorya, 84 years old na siya. 25 years old pa siya nga magsugod yun inig Ash Wednesday din asya mukaon tubig nala iyang imnon hangtod yun sa Easter Sunday. 25 years old pa siya, very active person. Pagka 84 years old niya nagkita mi wap asya gimintain nga tambal. Pagkita namo ako duhanay akong gimintain 50 pa ko kapin. Why? Nga naman, nakasabot kay siya unsay panginahanglan niya. Lawas o espiritu. Kani karong na nagubat. Pangutan na si President Putin, si Zelensky. Pangutan ang anong nagubat man mo. Unsa may inyong gubatan para sa lawas o para sa espiritu? Nganong naggubat man ang Hamas o ang Israel? Nganong gasigig away ang atong mga politicians dinis atong nasod? Way hunong away. Kini karong wap agyud mahuman nga pagpangitaan ang siging arrest anang naang pastor nga wa na motunga o mayor nga wa na motunga. Binuangan ra basad sa scientific nagkuyog ra dai kunong duha. Binuang ba nga scientific nga mga ginaksanay pa nasa nga naanaon nila ba nako kasi gyud aning scientific nga mga truths kuno nga very deceiving. Nganong gibuhat man ginakaron dako naman kita gasto ana libuan man ka mga pulis gyud ang gigamit kay para pangitaon gyud na para na sa espirituhanong kaayuhan o lawasnon nga katumanan. Kay kung lawas nun lang ang katumanan, kinira bang atong lawas, lumalabay kaayo. Very, very fragile.
Wa gi siguro gawali pa ko karon, karong hapon gihaya nako. Nya mao ni akong ipaglalaban kining lawasa. Oy. Hiling nga imong tupad. Ing na posible ba ya karong gabi ihayao na ka? Ing na ba? Na posible na oy. Nya sige kag paningkamot karon para anang lawasa, para sa katumanan sa gusto anang maong lawas. Nya karong gabi hayao na di ka. Hoy kapuslanan. Pero ang atong espiritu, ang atong kalag, maunay mo atubang sa Ginoo. O mauna ang Espiritu Santo gipadala ni Hesus nganhi nato aron mo pasabot nato unsay kahulugan sa giingon ni Kristo nga ang motuo kanako ug magtuman sa akong mga sugo dili na gyud mamatay, dili na mamatay. Mo nang dili kita mahadlok patyon. Mo na kini si Saint Gregory, atubango niya ang lain-laing mga kaaway sa simbahan atong panahona, mga katuba, mga pagans ba, mga barbarians, yang atubangon mahiusa ra gyud sila. Mo nang gitawag siya Saint Gregory the Great. Kay ngano man hasta ang mga kaaway niya nakighiusa na niya. Kay ngano man wa siya mo sentro sa lawas, di siya magdag armas aron pakig-away. Di siya magdag mga argumento nga para panglawas. Ang iyang gida gugma, pagpaubos, kaluoy, pagpasaylo, pagpakigsabot-sabot. Unay gida niya mga spiritual truths ba? Love, generosity, charity, understanding, wisdom. Kanay mga spiritual truths man no? Pero kanang pa-colors buhok, kis-kis kilay, paputi isnaong, ihap ana mga millions, mga billions, tukod ana mga balay nga para regyos imong kaugalingon, tagilma nakabukbalay sa lain-laing lugar, kay gitawag og mga rest houses, ana. Nya wa gani kapatukod og balay sa ilang mga silingan nga nangabuslot ng atop, wa nay bungbong, wa gani niya mapaayo. Pero ang iyang balay tagilma nakabuok, di pag yun mo palit og slat ana. Sa may imong gibuhat ana para sa imong lawas, daghan ikag balay, daghan ikag sakyanan gipamalit, porting mga mahala para sa imong lawas. Isod ra ka nang lungon nga pilaray size ana, isod ra ka nang nitso nga pilaray size ana. Nya usahay pagani o kasagaran na karon, sunugon ra ka, isod ra ka ng urn nga usa na lang kahakop ang gidakon. Isod ra ka ng kolumbari, himo ra batag kolumbaryum, ana ra ka diha ending nga kanang gamay kaayo nga ingon ana kadako nga lugar, upat mo kabuk mag-occupy. Duha ra na kadangaw ang iyang giladmon or tulo kadangaw kwadrado, pero upat mo kabuok magpuyo. Kanang imong upat ka balay nga dako pa ning simbahan, wa na ginay kapuslanan. That is spiritual truths. Mo nang di kay tapatuyang, mo na diri sa atong ebanghelyo napapahawa ni Kristo ang yawa sa iyarang pulong nganuman kay ang pulong ni Kristo minanduan sa Espiritu sa Amahan, ug ang Espiritu sa Amahan gahom og kinabuhi. Ang yawa dili makasustenir pag-atubang sa tao nga napuno sa Espiritu Santo. Muna kanang exorcism, ang exorcism nga tinud-anay kanang ang imong kasing-kasing gipuy-an og Espiritu Santo nga dili kay ka ambisyoso sa mga lawasnon og mga kalibutanong mga butang sama anang kwarta, dungog, gahom, honor, kanang sana pleasures. Dili na kay kana in touch, way yawa nga mopundos inyo imong kinabuhi. Hasta ka nang ingon imong nakay makit-an diya sa imong balay nga naay mga engkanto, mga agta, mga duwende, mga kalag kuno nga naglakaw-lakaw. Ambot tinuod ba na ako di sa kumtuan naglakaw-lakaw ang kalag. So paglakaw nga kalag naman na kanang wandering souls kuno, di na kumutuan na kanus aman mag-wandering souls nga matod pa ni San Pablo, buhi kun patay iya man tas Ginoo.
Mutugot kang Ginoo nga maglakaw-lakaw ta nga wa tay tumong aning kalibutana, isip kalag nya ang Ginoo nahibawog hain ta unsay atong kahimtang. Sa atong pagtuong Katoliko niingon kita ang butanganan sa tao nga mamatay either langit or impierno. Nya ang langit duha na ka lugar na ay preparatory final purging o kadto na sang sainthood. Mao nang langit ang atong napay cleansing sa mga sala nga wapa maserbisyuhi ang penance na as purgatorio. Purgatory is part of heaven. So heaven ra gyud og hell. Unsaon paglakaw-lakaw sa kalag ana? Panghadlok ra na si Yawa. Ang anghel sa Yawa nga gitawag natong mga angels of darkness, fallen angels nga nias kalibutan gasuroy-suroy na diha tupad nimo karon. Maunay mosulti nimo nga ang kalag ni kuan katong imong gilibak na astupad nimo. Maunang yawaa ang mosulti nimo hadlokon ko lo masakit gyud ka. Hala kana ra ba dihang dapita no kanang balay ninyo diha ra ba to gahikog si kuan naa pa dihang kalag atuwap ato mahiluna tanawa inig higda nimo karong gabi pukahon ka atong kalaga. Pero ang kuan di ito, ang Yawa di ito mo inipukaw nimo nya ikaw hadlok mo sagay ka. Amo to nga dayong Yawa, kita dayon ka. Pero in touch kay kas imong espiritu, moingon ka, nya og naa dinhi ang Yawa, naa man sad ang Ginoo, di aman sa akong kasing-kasing. Tanaw na tog kinsay unang mawagtang, ikaw bang Yawa ka o kanibang Ginoo nga akong gihuptan. Patyaning akong lawas, ihugkos bintana. Kadaog mong kakanako. Pero kahibaw ko ang akong kalag, giangko nas Ginoo. Ang Yawa, mulakaw ra na. Maglingo-lingo na, mana ng Yawa. Pisti animal. Di man mahadlok. Mauna, si Kristo, di man mahadlok og Yawa. Layas ang Yawa. Si San Vicente Ferrer, di man mahadlok og Yawa. Ni layas ang Yawa. Kabaoning mo, kuano ingnon ramang gani ani ang Yawa, di ba kanang naas gosos katong babae nga iyang gibaligya iyang kalag niya ni pirma pagid siya pagwali ni San Vicente Ferrer niingon ang babae hala ang akong kalag ako na bang gihatag sa Yawa ingon San Vicente bawion ta to siya tuwa man ko gipirmahan ipauli ta to sa Yawa tunga diha ni tunga kunong Yawa sa man tong iyang gipirmahan siya di ara siya giuli ra sad kuno San Vicente nganong nakahimo man siya na tungod kay ang iyang lawas iyan ang gitugyan sa Ginoo ug ang iyang gibuhat para sa kaayuhan sa kalag dili nas kaayuhan lang sa lawas ug mao na ang espirituhanong mga kamatuoran matud pa ni Kristo ayaw mo kahadlok sa mopatay sa inyong lawas apan way mahimo sa inyong kalag. Kahadloki gyud ang Ginoo, sunda gyud ang Ginoo. Nga naman, kay duna siya'y gahom pagtambog sa imong lawas og kalag ngadtos impierno. Impierno. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Kaning tanang gisultis Ginoo bisag usahay atong ingnong binuang sama anang sagpaon ka pasagpa lang kung magpahulam ka ayaw na lang paningil og bayad kung naay mo kawat sa imong butang ayaw nagbawia pasaylua lang nang nakasala og kapituan-kapito murag mga binuang pero kining maong mga pamaagi mao gid ni ang tinuod nga solusyon sa dagko kay natong problema karon sa kalibutan kung mosunod lang kita ani pastilan sulbad ang tanan malinawon tang tanan malipayon pagitang tanan mahimo pagitang balaan kitang tanan